Hello! Welcome to my vlog. Karong gabi una is manihapon ng taog mais. Mais niya. Napadjuliso sa nangka. May nalamang no. Nagkaungkog nangka ganina niya. Akong gilungag ang liso kay may nalamang taon sa kabos. No? Makakaunog ka ng liso. Mabusog po taon. Nami ko ng liso. Good. Nami ko liso sa nangka. Labo. Sabay. Na. Sa dili pa di kong kaon, no? Meron akong mais, no? Busok ayo akong mga mais. Unya. Mag-shout out sa di ay kuha sa ako ang mga member, no? Daghan jud kayong salamat ninyo kana puno-punuan gid taw ng ato ang alkansiya ato sa ato ang YouTube alkansiya. Daghan kayong salamat sa una jud nako ang una jung tawo nga nagpamembro, no? Love jud kay ko niya. Ni daghan kayong salamat ang pubring bisdak sa iyo. Pubring bisdak sa iyo. 'Yon ang kanyang pangalan. Yung ang kanyang YouTube channel. Pubring bisdak sa iyo. Daghan kayong salamat. Level 2 ang iyang gipamember sa ako. Inday kabkab. Level 1 kay nahutdan tawag chika sa akong anak. No? Sige lang kay. Isod raman sana niya nako dritso. Idritso raman niya sa akong pitaka. No? Daghan kayong salamat. Inday kabkab. Nura Maldita TV. Nura Maldita TV level 1. So, kanitanan ako na ning gi-play ha. Naka-play na ko ani and then nag-play na po ko sa second round ha. Nura Maldita TV, daghan kayong salamat langga ha. Nuts Balaba Vlog. Nuts Balaba Vlog. Nag-play na po ko nimo. So, nag-play na po ko sa second round. Ang Pubring Hilas. Hi Marcel, daghan kayong salamat. Level 3 ang gikuha ni Marcel. Daghan kayong salamat Marcel. No, love jud kay ko nimo. Salamat. Mystery, daghan kayong salamat. Nikuha siya og level 2 sa ako. No, daghan kayong salamat Mystery ha. Nya na play na tamo day nag-play na po ko for the second round. Manata mo play kani siya nga kuan. And Mirna Soma Vlog. Si Mirna, by Mirna, na-play na puti ka. Kani nga first batch, na-play na ninako for the second round. No? So, mo to ang second round. Nya, daghan kaing salamat, Kwakni Travel Vlog. Salamat kay ninyo lang ga appreciate much. No? Wala palangga kay ko ninyo. Daghan kayong salamat no. Kay napunan taon na akong alkansiya sa YouTube. Nya. Ang Pubri sa Canada. Hi Jean! Salamat sa pagpamiyembro Jean. Ang Pubri sa Canada. Gapi! Gap! Salamat kay ninyo Gap ha. Sige lang kay. Kani siya nga batch is wala pa ko ka-play ani no. Na mag-play pa ko karon. So ako pang gianda mga kuang laptop. No? Gapi, daghan kayong salamat Gap. Ate Di Cream Kivali. Ate Di Cream, hi Mers. Salamat kaayo Mers. Glenn Fuertes. Hi Bunso. Daghan jud kayong salamat Bunso. Makahilak gyud popcorn sa imuhang gihatag sa ako no. Daghan jud kayong salamat Bunso. Nya. Happy Heinz. Hi, Happy Heinz! Bye! Daghan kayong salamat. Level 2 ang imuhang gikuha na ako. Bye! Daghan kayong salamat. Level 2 imuhang gipamember sa ako. Salamat yung kaayo. Manay Tirang! Hi, Manay! Salamat kayo, Manay! Daghan yung kayong salamat, Manay. Unya sa ako diing mga super chatters. Ang una gina kong super chatter is Ate Di Cream Kivali. Ate Di Cream, salamat kaayo Ate Di Cream. Unya
Kwakni Travel Vlog! Kwakni Travel Vlog! Oh, kani siya nga kuan ako na po ni i-play, no? Another kuan sa ni play. So, daghan jo kayong salamat kaninyong tanan. Daghan jo kayong salamat. No? Napunan yun ta ng ako ang kuan, ako ang alkansya. So, daghan salamat sa ako ang mga super chatters ug ako ang mga members. Daghan kayong salamat. Mga members, super chatters, play all gyud ta mo, ha? Second round na to ang ako ang gi-play sa inyo kaning first batch. Daghan salamat. Sige, mga una ta. Kaon ako, ha? Sige, akong una hog kaon kani dako. Tamis kayo. Tamis kayo. Dahil na kayong salamat no sa daghan jud kayong salamat no Inday Kabkab ug sa international vloggers. Daghan kayong salamat. Taligsik City, Nelen Amodia, Nelen Lives in America. Salamat kung kain nyo. Giles and Rice Duval. Salamat kay Duval. Salamat. Elizabeth Beluso, salamat. Jolie Fat, Dabalbakwa Queen, salamat kay Joel. Mas nabangon kay Jolie. Salamat kayo. Malagi ko magkakan basta kaon ko ngani. Nakan, tumon ko ganiya. Kina. Palit ako og isda. Kaya kapoy baboy no. Dito ko gantab daw baboy. Na. May isda. Nagrot na siguro ng isda sa dagat. Na, munya. Ito kung kaanay, kanina akong kaon. Hindi palit niya ang luto. O, nangka. Jackfruit. May akong kaon. Jackfruit, ano yung nailig soup? Anak ko, lungan ako dito. Init makain ganina ko, pabugnaw-bugnaw sa nako ha. Mao na shout out sa ako.
Kaya gimingaw og maisda. Magluto mong sweet corn. Tangin nyo gamay ng asin. Nya lami kay liso no nagpanitan na ako. Nabuk ay bang galak. Nakoy ko ano. Sabaw ko ano. Sabaw sa mais. Tangal ko gamay asin. Luhal dito akong pinanitan. Dugay pagpanit eh. Yes, na. Halot na. Apa? Ang tanan. Nga, dahan kayo salamat niyo mga yala. Bye!